DJ Five on the ones and twos. This is your man on the mix, DJ Dreamgals, all the way here from Finland. Playing the hot jams all day long. This is your man on the mix, DJ Dreamgals, all the way here from Finland. Excuse me, Mr. DJ. Hey, check this out. We got a great show coming your way. Mayong adlaw kanatong tanan. Ana usab kita karong bagong adlaw. Para sa atong programa nga nag-uluhang mga sugilanon sa kagahapon. Kini nga sugilanon sa mga kagahapon gikan kini kang Maria. Si Maria nagapuyo sa Lugait, Misamis Oriental. Medyo masulukon ang sulat nga napadala karon kanato. Pero atong pagapaningkamutan nga ma-deliver nato sa pag-ayo. So ato nang sugdan o ato nang pagasaysayon ang iyang istorya sa iyang kinabuhi. Mao kini ang iyang sugilanon sa iyang kagahapon. Mayong adlaw kanimo diha DJ. Tawagan ko sa pangalang Maria. Usa ka simpleng babae nga taga-Lugait, Misamis Oriental. Gusto na ko ipaabot ang akong sugilanon tungod kay tingali aduna ako'y mapadasig nga nakapaminaw niining imong programa. Kini mao ang sugilanon sa akong kinabuhi nga puno sa mga pagsulay, kalipay ug kasakit, apan na puno usab sa paglaom ug pagtuo. Sana all. Oh my God. Sa akong kabatanon, dako na ang akong damgo nga magkapamilya. Gipanganak ko sa usa ka pamilya nga mag-uuma. Ug bisan og kapos kami sa material nga mga butang, puno sa gugma ug pagtinabangay ang among pamilya. Sa diyang miabot ang panahon nga akong nahimamat si Julius, usa ka buutan ug mapasalamaton nga lalaki. Nahulog dayon ang akong kasing-kasing. Sana all. Si Julius, usa ka trabahador sa pabrika ug bisan yano ang iyang kinabuhi, puno siya sa mga damgo alang sa among kaugmaon. Sana all. Naminyo ni Julius DJ sa edad nga 22. Ang among kasal simple ug yano ra kaayo. Oh my God. Apan puno kini og kalipay. Nagpatukod kami og balay nga gikan lang sa kahoy ug nipa, apan nahimo kini nga lugar nga puno sa kahayag ug gugma. Sana all. Sana all. Napuno sa kahayag ug gugma ang ilang pagpamuyo sa usa ka simple ug yano lang nga panimalay. Gipanalanginan kami og duha ka anak nga si Liza ug si Nilo. Sila mao ang among inspirasyon ug hinungdan sa among pagpaningkamot. Apan DJ, wala magdugay ang among kalipay. Oh my God. Wala magdugay ang ilang kalipay. Mana Unsa kay nahitabo so ka awit
Usa ka adlaw, samtang si Julius nagtrabaho sa pabrika, nahitabo ang usa ka aksidente. Oh my God. Ang makina nga iyang gigamit nasayop og andar ug naigo siya. Oh my God. Gitawag ko sa ospital ug akong nakita siya sa kahimtang nga lisod dawaton. Oh my God. Miabot ang oras nga iyang gipahulay ang iyang kalag. Si Julius nga among sandiganan og pultahan sa among kalipay, wala na, DJ. Oh my God. Ang kasakit nga akong gibati dili masukod. Ang pagkabalo nga kinahanglan akong magpadayon alang sa akong mga anak mao'y hinungdan nga wala ko nahulog sa kawadon sa kaisog. Naningkamot ko bisan unsa nga trabaho. Nagtanom ko og mga gulay sa among yuta. Naglabas sa mga silingan ug bisan pananahi ug mga sinina aron lang mabuhi kami. Kada gabi ay nagilak ko sa kahilom ug nagampo nga unta tagaan ko og kusog. Oh my God. Paglabay og 5 ka tuig, sadyang medyo nahiluna na ang akong kasing-kasing, akong nahimamat si Gregorio. Sana all. Kinsa man nga Gregorio? Gregorio del Pilar? Atong pagasagulan og mga makakatawa nga mga istorya kay murag kini nga sugilanon sa iyang kagahapon puno sa pagsuwo. Murag og sikuan pa katong akong last nga gibasa nga istorya, murag mabugto ang akong kasing-kasing. Si Gregorio sa ka-driver sa multicab nga daling nakakuha sa akong kasing-kasing tungod sa iyang kaayo ug kaanyag sa pag-atiman sa akong mga anak. Mao lagi ni. Muli kining giingon ako sa katong istorya pa atong gibasa nako nga taga Talakag Bukidnon. Basta driver, sweet lover. Na kini si Gregorio kay driver man sa multicab. So sweet lover gyapon ni siya. Gitanaw niya sila sama sa iyang kaugalingon nga mga anak. Pakpakan tani si Gregorio be. Talagsaon ra kay na nga mga lalaki ng inana nga dawaton sama sa usa ka anak ang dili niya anak. Hinay-hinay nga mibalik ang kalipay sa among pamilya. Ilabi na ang akong kasing-kasing. Si Gregorio buutan kaayo ug abtik. Abtik di gani si Gregorio di ay. Sana all kay Gregorio. Abtik ka man di ay kuno. Nagtinabangay mi aron mas mahatagan ug mas maayo nga kinabuhi ang akong mga anak. Sadyang kami magkauban, magkatawa mi bisan pa sa mga gagmay nga butang. Sa iyang mga kamot, akong gibati nga adunay ako'y kapahulayan. Sana all. Sana all, Ramon. Galing mo! Maayo gigani si Ramon. Ano giabot mo ka, Ramon? Gregorio. Di pa man mawala sa ako tong una nga istorya katong si Ramon. Maayo kini nga pagkatao si Gregorio. Kay nabati man gyud ni Maria nga aduna siya kapahulayan. Murag sa Tagalog pa lugar,
Ikaw ang aking pahinga. Apan DJ, oy, murag na naman si Apan. Murag dili gayud perpekto ang kalibutan. Oh my God. Usa ka gabi samtang si Gregorio gikan sa lungsod aron maghatod og kargamento, nasayra nako nga naaksidente siya sa dalan. Oh my God. Pagka lisod bigig kaayo inani nga kuan. Ang multicab nga iyang gidala nasangit og natumba. Oh my God. Gidala siya sa ospital. Apan wala na siya nakaluwas. Dead on arrival. Kaduha na akong nabalo. Ay dili. Kaduha na akong nabalo. Naunsa naman na ito pagbasa? Ikaduha na siya nabalo. First kang Julius and second kang Gregorio. So kaduha na siya nabalo. Og ang kasakit nga akong gibati, murag mas bugat pa kaysa sa una. Oh my God. Pagkaluoy ba yun? Dili ko maihap ang mga gabi nga akong gikaliguan sa luwa ang akong unlan. Kaluoy. Naglibog ko nganong kini ang akong kapalaran. Oh my God. Apan alang sa akong mga anak, akong gipili nga magpabilin, nga lig-on. Gihugot nako ang akong pagtuo ug gihimo silang inspirasyon aron magpadayon. Oh my God. Karon DJ, dagko na sila. Uy, kuanday ni. Dugay-dugay na din niya nga istorya. Dagko naman ko noo. Si Liza, usa na ka maestra. Si Liza, usa na ka maestra. Pakpakan. Saludo sa tanang mga maestra ug maestro sa ilang pagserbisyo o pagsakripisyo sa pagtudlo sa mga atong mga kabataan. Ug si Nilo DJ, usa na ka engineer. Oy! Congratulations! Sa ilang kalampusan, ako nakita ang bunga sa akong mga sakripisyo. Sana all. Bisan pa sa kasakit nga akong nasinati. Akong nabati nga ang gugma o pagtuo mao ang nakapadayon kanako. Sana all. Oh, yeah. Sa tanan nga nakapaminaw ni ini, hinaot nga makakaplag kamo og kusog og inspirasyon. Ang kinabuhi dili perpekto. Apan kung magpadayon kita, adunay kahayag bisan sa kangitngit. Sada kayo ang mga gipang istorya ni Maria. Mga words of wisdom. DJ, salamat sa higayon nga masulti nako kini kanimo ug sa imong gamay nga programa. Nagpadala og sulat, Maria from Lugait, Misamis Oriental. Daghang kayong salamat, Dia Maria, sa imong pagpadala ni ining pasulubon sa sinugdanan o sa katapusan na angkon nimo ang kalipay. Daghan kaayo ang ma-inspire aning imo ang istorya. Tungod kay bisan tuod naka experience ka og mga pagsulay sa imong kinabuhi.
wala ikaw mo surrender. Nagpadayon gyapon ka sa pagatiman sa imong duha ka anak, hantod nga sila nakalampos. Ug karon sila isa nahimo ng maestra ug sinilo usa na usab ka engineer. Dili sayon ang imong giagian. Dili sayon ang imong mga problemang giatubang. Dili tanan nga tao pareha kanimo nga hugot kayo og kaisog nga bisan tuod og kaduha na kanabalo, kaduha na nasakitan ng imong kasing-kasing, nagpadayon lang gyapon ka sa kinabuhi para sa imong mga anak. Kay lahi ra ba gyud ning sakit sa pagkabalo og sakit nga igo lang kagibiyaan sa imong partner. Masakit ang kuan. Ibiyaan ka kay nipahulay na siya o giadto na siya sa laing parte sa atong kalibutan. So salamat kayo Maria sa imong padala nga sugilanon sa imong kagahapon. Kay daghan kayo nga mga makakita niini o makapaminaw niini ni aning imong istorya nga puno sa paglaom. So daghan kayong salamat. Ug usbon ko magpakabuhi kita ni ining kalibutan nga puno sa maayong binuhatan ug puno sa gugma inubanan sa atong mga minahal sa kinabuhi, hilabi na sa atong pamilya. Daghang salamat. Ug kini ang mga sugilanon sa kagahapon. DJ 5 on the ones and twos. This is your man on the mix, DJ Dream Gals, all the way here from Finland.